Hello guys, aduna ako i-share sa inyo karon nga usa ka DIY fish pan. Sa una, aduna na kami niining tawag og koi fish bitaw. Pato mo ang buhi. Pero karon lahi na. Makaon na gid siya. So 3-in-1 kuno ni siya kay mura na tag na pet nga fish nga parehas atong koi fishes kay pula man ni siya good. Na sad tay pagkaon kay makaon man ni siya kay this is a red tilapia. So gisulayan lang ni nako guys. Nag-invest ko ani may gani kay naaman pod ang akong anak nga suhito kaayo bahin sa pagbuhi og mga isda. So karon ako ipakita ninyo ha. Ang fish pan, ang DIY fish pan nga gibuhat sa iya. Nana siya sulod ng mga isda so mga pila na ni kaadlaw si mana na bakhani niya murag medyo hugaw-hugaw na gid iyang tubig guys, limpyohanan na pod. Pero karon iyang gihimuan sa ko ang anak og filter. Parehas ra pod ang pamaagi katong naapay koi fishes nga mo ang gibuhi. So mo ni siya ang akong anak guys, naghimo ni siya og filter. So iyaha pa ning gi-estimate ang sukod ani. So kato ra man gud ning mga karaan namo nga gamit sa panahon katong nagbuhi pa mi og mga koi fishes. So karaan nga ref. Iyaha lang tinganing gipangayo og kini sa aquarium ni namo katong napaya mi gamay pa nga aquarium. Iyaha lang gikuhaan kay ang akong gibutang dito kay mga gapi na malang pod to nga isda. So ani ara guys ang amuag yun nga kanang fish pan, DIY fish pan. So gagmay pa man gud kay siya guys, medyo di pa jud maklaro no. So gamitan lang nina mo og sako nga trapal. So this is 6 meters nga mubo ra jud ni siya pero taas. Mubo ra ang height ani pero ang width ani ang length taas kay gibutangan man nina mo og similya sa red tilapia nga 200 ang among gipalit unya gipakapinan man kunog 30 ka buok and then pag ihap niya sa dihang gitransfer na niya diri sa pan gyud naabot jud kunog 243. So I hope nga mabuhi lang gining tanan guys no, wala lang jud untay mamatay ani kay based atong vlog bitaw so sa ka teacher pud to siya nga naghimo pug ingon ani lingaw-lingaw ra sa to niya good every year twice a year siya nga mag-harvest niya. Lami kaayo kay pwede naman nato po to siyang mabaligya no kung kinsa tong ganahan nga mopalit. So nahugra gyapon ni siya og business. Di ara guys gipakita na nako kay akong gipasaburan og lawog kay di jud makita lagi siya pero no ara. Gagmay pa siya guys. So daghan kayong salamat sa panonood.